Daghan sa mga electoral boards ang niapilar sa City Board of Canvassers kon CBOC aron i-manual ang pagtransmit sa mga election returns. Sumala ni Attorney City Shahani Balt, Davao City 1st District Election Officer ug City Board of Canvassers Chairperson nga nakasinatig mga technical issues hinungdan sa pagkadilatara sa transmission tungod usab sa poor signal sa nagkadaayang mga lugar dinhi sa Davao City. Sumala ni Balt, walay kakulangon diha sa pagbansay sa COMELEC sa mga electoral boards kinsa ni pailawom og series of trainings. Siguro yung mga electoral boards na lang po siguro natin, medyo dapat iintindihin po talaga nila yung gagawin nila and sana during trainings natin, nakikinig talaga sila ng mabuti para hindi po sila nakakakumit ng mga mistake during election. Nahuman pasado alas 9 na sa buntag adlong Miyerkules ang pagsumite sa mga election returns sa 182 ka mga barangays nga gilangkuban sa 1,411 ka mga cluster precincts sa Davao City. Sa 992, 538 ka mga registered voters sa syudad, 737,371 ang aktual nga nibotar nga mga Davaoenos kun 74.29% ang voters turnout. Gipanguluhan sa City Board of Canvassers ang proklamasyon sa mga elected local officials sa Dakbayan sa Davao kagahapong adlaw sa Session Hall sa Sangguniang Panlungsod. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.